Ako ipabuhat nimo, way uli rog. Oy, kani si kamon duha, manguli man mo karon. Manguli mo karon dili. Uli. Asa mo manguli? Hayag po ko. Ako di murok. Dimuro ka? Butar jud ya. Butar. Nya, ugwa mo kamanga. Ko kamanga. Nagpantiran ako gabi eh. Wala gining kamang ako daw. Ako wa be. Anya, sige. Unsa man to imong pastor tinatoy request gikan ni Kapobre GC Caps. Oh. Gibayran mo ani ha, gibayran mo ana pa 1,500 kay gihatag para pang snacks. Para pinaskuhan ko no, nya kinahanglan ko no nga makuha. Di ko kuha dong ha. Ako ba? Paghulap na. Oh, mag-away na po na. Diri day, diri nga utubang ka dito, diri day. Kay nagtakilid ka. Ana. Di na ko ipakuha nimo. Sige. Sige dong, paminaw. Walay, paminaw ha. Og dili ninyo na makuha karon nga sakto. Dili ko mo sugot nga mo uli mo. Bahala di mo kabutar. Timan ina. Wala ko nagkatawa. Kay gibayran na. Ako ha, paminawa. Na. Mulang tao po. Murag kuan ug others. Ge, pantay bitaw na ron ah. Paminawa ko. Ikaw ay bugtong itik nga nagkapakapa sa Kapakapa. halangpad. Halangpad. Ano ba ni Halapad. halapad ning basakan Basakan. ning akong dughan. Ot bubukike og bubulikaton ang maipit nga Ipin. kagahapon. Kagahap. Sige. Giday. Yeah. Saman. Gidong, Sige. gidong Taman. pagkawa dong ha. Ano di ba kamla to cellphone? Hindi ka kakuli, hindi ka kauli ron. Ya, sige. Bahala mo niya eh. Basta ako mangarin sa tahoy. Pagdali ha. Rabing ka. Sige, ikaw ray bugtong itik. Itik. Bugtong ang itik. ray. Bugtong. Ikaw ray bugtong itik. Ikaw ay bugtong itik. Sige, nagkapakapa Nagkapakapa. ning halapad Halapad. Kung basakan. kung basakan. Basakan. Sige, diha sa. Ya, Sige. Sige, ba ikaw kuno? Ikaw lang itik-itik. Nagkapakapa. Nganong itik-itik na lang? Nganong itik ang kapakapa? Ha? Na. Tarunga. Uli para magubukid na. Na. Mabahaan ko ron na. Eh, kulay di ka. May labot ako anak. Labot, ikaw. Di mo kauli. Di mo kauli. Di na makuha. Oh, saan mo na? Di kayo mag-itik-itik, naglupad-lupad. Pagdali. Sige. Husga day. Imong tingog day. Nagaitik-itik. Ngalapitan. Ay! Ang basa ka na itik-itik, lupitan. Kaya butas ko no? Dong. Init na kayo dong. Saan mo na to ni? Ikaw rin bugtong itik-itik, hindi ang abot na naipit. Sige. Sige day. Ikaw rin bugtong Ikaw ay itik. bugtong nga. Diri atubang. Ana. Ikaw ray. Ana. Ikaw ay bugtong nga gaitik-itik. Hindi, ning halapad kung Halapad. basakan. Basakan. Oh, balik. Balik. Eh. Ikaw ra. Ikaw ay bugtong Gi. itik-itik. Gi. Nga lalupitan. Nganong nalugpitan man dong. Naglapad-lap. Naglapad-lapad. Kapakapa man. Nagkapaka. Sa basakan. Sa basakan. Anong abot pang dalugpitan? Na. Layo ra kay na. Iarin sa inyong kahoy. Aron mauga na. Takalutog bingka ani. Tarunga. Ano ang itik ng lugpitan? Murag, ikaw, palugpitan ng tira na. Pagdali. Ikaw kung balupitan. Ay, mag-away na. Tarunga ko no be. Di gibuk aulin duwaron. Tanawa. Timan eh. Dali. Ikaw ay be. O sige, Sige dayon. ikaw rin bugtong itik. Ikaw ay bugtong nga itik-itik. Gi. Nga ako sa basakan. Unsa man basakan daw natuwad. Nagkapakapa. Nakapakapa. Oh. Sa halagpad na basakan. Sa harapan nga basakan. Oh, kana. Sige. Gidi sa kutob. Pagdali. Gika na ni Sir ni Kapobre GC Caps. Ikaw na. Ikaw rin bugtong yan. Ikaw ay bugtong Ge. nga gaitik-itik. Gi. Sa basakan. Gi. Nga bitip. Ito. Ay. Way uli. Ay mo pamutar. Bahala na to yung budget dito. Tapoy ninyo. Itik-itik. Gi. Sa basakan. Dong, ay ko kung paano dong pagdali dong kay kang maglagot ko ron dong kay kakuan sa kadyot sa katara kayo na. Ikaw rin nag-itik-itik sa dito sa basakan. Ano ang itik-itik dito sa basakan? Ikaw rin bugtong itik. Ano ba? Ikaw rin bugtong nga itik-itik. Gi. Dito sa basakan. Gi, sumpay. Ikaw Halagpad rin kung basakan. bugtong nga itik-itik sa basakan. Halagpad kung basakan. Halagpad. Abot na magilagpad. Ikaw rin bugtong
Alang doon. Nang abot ng halang doon. Abot ng halang doon. Ingon ba ko halang doon? Ama din diri nagto halang doon. Gi. Ikaw na kapakapa. Ako dughan ka itik-itik. Ano abot mag-itik-itik na. Ingon na ba din nakasulat diri ako nag-itik-itik kay kundughan. Namon god. Oh. Ako magbuot-buot kag kuan, buot kag ansin basta dili mao. Na. Sakto biya. Ano pa kasakto nga wala madri? Sakto biya. Sige, pagaway mo diha aron di mo kauli duha. Sakto biya. Ha. Sa kulit nakasulat diri pagbasa nako. Nam na dia. Ang tawa, ang tawa. Tawa. Tawa kang wala. Ang sumpay, unsay sumpay ato? Ikaw na bugtong nga itik-itik Buot kapakapa. mubukiki. Bukiki. Oh. Kana day sige buot ge. Buot mubukiki. Bukiki. Di. Ikaw na mo bukiki. Ug mubulikaton. Burikaton. Sige sige. Buot mubukiki. Buot ikaw Buot mubukiki. bukiki. Ano abot Sige. abot magkiki. Manam ta panubras. Ge, pagdali. Buot mubukiki og bubulikat. Ikaw na magbuot nga bulikuton. Abot mubuli. Kaya magdali. Ikaw na bubukiki og Ikaw bubulikat. na bukiki. Og mubuli ang Mabul di sumpay. mo bulikiki. Unsay mulike kay daw naabot ang magmulike. Ah. Na. Ikaw na mabulikat. Abot yung bubulikat. Ako'y ba sabi? Kung kayo bitaw rin, okay, abot ang bubulikat tay. Oh, tara ha. Ara oh. Tanawa ha. Bubukiki og buot. Day, ikaw ray bugtong itik nga nagkapakapa sa halapad kong basakan ning dughan. Akong dughan. Oh, sige. Day, ikaw na nakapakapa sa akong itik-itik sa pasakan. Dili man maodong. Oh, ang sumpay oh. Buot kong bukikion. Bukikion. Bulikaton. Bulikaton. Ang mapait nga kagahapon. Maghapon. Oh, kana. Sige. Sige. Buot sige. Buot. Bubukiki. Og mo Aksyon ang bukiki, day. bukiki. Mm. Bukiki. Bukiki. Oh, Ikaw ang pumobila. ge. Buot mo bukiki. Dire day. Tindog day. Aksyon na. Tindog ko ke. Tindog. Aksyon na day. Oh, ika-aksyon day. Ako'y basa ha. Ge. Day, ikaw ray ay sa ha si paminaw si Inday. Ang aksyon mo tanawa. Action anang kuan. Ikaw ray bugtong. Ikaw ray bugtong. Ge. Ikaw ray bugtong itik. Kapakapa Kapa. sa lapad Sarapat. nga basakan ning dughan. Oh, inindughan ani dong aman Dughan. Oh, dughan. Balik. Buot, Buot. bukikiyon, Iyon. bulikaton. Bulikaton. Ana, ang mapait nga kagahapon. Kagahapon. Oh, kana. Sige, narama day na. Sige day, action day. Sige. Ge, ikaw dong, ikaw ge. Ikaw na buktong. Bulikaton. Ikot ta. Ako rin bugtong imong bulikat. Bulikat ako ano mo? Tarunga, tarunga. Ge, 1 2 3 go. Ikaw na buktong. Kitik-kitik. Na, Ako kapakapa. ge. Iki kay sakto to. Sakto to. Lagi. Usabon man Siya gyud. mang gudo. Ako nagsulti, ikaw ako nag kuan. Eh, balik. Day, ikaw na buong. Ano ba isa ka bugtong. Buktong. Ge. Iki kana. Kitik-kitik. Lupad ko. Atong basakan. Pasakan. Dili mula ko niog lupad ko. Unsay lupad ko dong? Naunsa naman tani? Ingon. Wa naman tani. Ha? Ge. Day, ikaw na buktong. Kitik-kitik. Da. Lupad. Lapad. Alapad. Kung basagon. Pasakan. Ah, sige, sige. Kuhanin niya. Dili na na makuhan. Sige. Madali. Kaulano na. Awa rin. Uli ron. Pamay tabok uli. Okay, sige bahala ka na eh. Ge. Day, ikaw na buktong. Tan-an, Inday. Day, ikaw na buktong. Kitik-kitik. Galupad-lupad. Ingon ba na ko galupad? Sama dong. Tikwe. Oh. Sama na. Lapad kung basakan. Galapad. dong. Basakan na lapad. Di balik. Kung sa pamatabang man ani. Day, ikaw na buktong. Lagot ko eh. Ikaw isulod. Ikaw rang buktong na galupad sa basakan. Ikaw ni bugtong itik. Itik.
Dili lupad-lupad. Lupad-lupad. Sa basakan. Sa basakan. Gini. Day, ikaw day. Sa basakan. Tarong nga day, dito ka day. Na, maglagot ron ani ron. Sige. Tarong nga. Sige, suna. Gilay. Di. Day, ikaw day bugtong. Ah. Day, itik-itik. Sa basakan. Effort na kay si Inday ha, kana. Sabta na yung ingon. Buot kong. Buot kong. Buot kong. Gi. Bukti-kiyon. Oh. Bulikaton. Oh. Sakto to balik. Ang mapait nga kagahapon. Nang Pait ang kagahapon. Oh, sige, dito na kita tarong nga. Sige. Balik, 1, 2, 3, tarong nga dong. Day, ikaw day bugtong. Sa basakan. Itik. Itik. Na. Ano lagi ka dong? Ato na kitang anak itik ka na. Na. Dali. Ano, malalanggam mo. Oo. Itik ganya. Oh, itik. Ingon ba kog langgam? Ikaw may kong langgam ko. Ikaw na kog langgam, ikaw may ingon. Unsa day nakalahi sa itik og langgam? Unsa day nang langgam? Murag lupad-lupad. Yang itik? Itik, murag gika sa basakan. Sige. 1, 2, 3, go. Day, ikaw day bugtong. Tanawa action ni Inday. Kuha sa basakan. Itik. Itik. Kuha sa basakan. Lapad kong basakan. Alapa sa basakan. Na. Nadag ko na kay singot. Huwag ka uli ron. Day. Day, ikaw day bugtong. Kuha sa basakan. Gakuha daw sa mana. Maya. Sama na dong. Bugtong Maya. Na. Mo? Na. Day, ikaw tuk mo sa basakan. Sige, sige. Na. Day, ikaw day bugtong. Saman. Gika sa basakan. Na, bugtong gikas basakan, Day. Bugtong kong ikaw sa basakan dong. Alimatok. Oh. Sa langgam. Sa tarunga. Layo kayo dong. Layo na kayo mong naabtan. Ayo na kay nabtan. Wa na. Gi. Nagi, di. Tagko kay singot. Oh. Gi. Day, ikaw day bugtong. Gika sa basakan. Itik. Itik lagi ba ngano? Na. Ngano? Di ba gibalimtan magyudong. Kabalo ka na. Kabalo nya maglisod. Na. Day, ikaw Dong, day musulti ka. bugtong nga ikaw ang itik-itik. Day karibog tong itik. Itik sa langgam. Na. Ako kita katawain ha. Ah. Anya. Para ka na. Buot Gi. kong nausap. Buot ko. Gi. Buot ko. Kiyon. Tarunga, oh. Ano yun? Ano? Na. Imo. Oh, sige, balik, Day. Nay gibala buki. Buot kong. Ang bulikan. Oh, ana. Sige. Oh, sige. Gibuhat ko. Ina. Shout out GC, naglisod jud kay be. Kapobre. Sige, mga kapobre, naglisod gid si Koke kaming duha. Ge, sige sa to buot ko. Buot ko. Sige. Bulik ni kiyon. So pa na. Tara. Burag. Kaiguat. Nag-iguat. Ay. Bukikion, Kiyon. bulikaton. Bulikat. Bulikaton. Na. Oh, sige, balik. Buot ko. Sige, Day. Buot kong. Kana. Bulikaton. Bulik ni kiyon. Ge. Ang pait. Ang pait. Kakagahapon. Kagahapon. Ah, ana. Nara mo na. Ge. Kira. Ge. Day. Ge. Ikaw day bugtong. Kuha sa basakan. Itik lagi Itik, itik. Ikaw day bugtong mananap day. Ano ako may nabugtong mananap? Agaya. Awa na, katawa na, dili na ni makwan. Ikaw day bugtong. Gi. Itik. Oh, action na day. Sa basakan. Dito day tindog day. Action diha. Tindog. Kakakwaron an. Tindog day, tindog diha, tindog dito. Tapadong dito, ana. Day, ikaw day bugtong. Dito ka tapad mo. Ana, diha na ta kay lagi kay ta di man ka. Gi. Ang action ni Inday mo ilito ka. 1, 2, 3, go, die. Day, Gi. ikaw day bugtong. Gikan sa basakan. Itik ka lang. O itik. Anong gika sa basakan? Ako may nabugtong. Day, ikaw day bugtong. Gi. Gikan sa basakan. Itik O ka lagi. itik. Na, gibalik. Day, ikaw day bugtong. Itik-itik. Galupad-lupad. Lapad kong basakan. Lapas sa basakan. Gi, balik. Buot. Lapad, buot. Mubu. Bubuka. Balik iyon. Tarunga dong. Gi, buot. Sakto ba? Sige, gi. Buot. Ayog, storya day sara, buot. Ikaw ra action. Ana, unsa man ang ana? Buot. Unsa man ang ana? Ana, oh. Sana. Unsa na? Balik iyon. Oh, ayun.
Mura na gatuwad. Dong, dili man na naaba din eh. Nadi ingon tuwad. Bulikato lagi. Oh! Ito ang lubot. Ay, ay. Balik, ge, buot ko, sige. Buot ko, balikikiyon. Oh. Balikikiyon. Balik-balik, unsa man na? Kana. Mura gatuwad. Nadigid mo. Ay, dito panguli ay way butar ay. Bahala lang yung election di ay. Balikikiyon. Sos na, buot. Bulikaton ang lubot. Nganong naabot pang Nganong naabot pang kaglubot? Ito di ay. Unsay di ay niingon di kog nailubot. Bukikiyon. Balikikiyon ang lubot. Ay, Ito biya. isa sakto ba ya? Dong, dili wala ko nibot. Bulikaton ang balikikiyon ang lubot. Ay. Day. Kamangon makakakuki ang gabi day. Noon sa dili man na mao. Balikikiyon ang kuwan. Dili. Ito di ay. Unsay di ay. Ang mapait kung kagahapon ang sumpay. Nganong Mapait ang kagahapon. Oh, nganong naabot pa kaglubot? Na. Mapait. Yeah. Oh, sige, buot ko, sige balik. Buot kong. Mabuot kong Sama na. Kana. kagahapon. Kikiun pa dong. Balikikiyon. Oh, Balik. gibuot kong. Mabuot kong Ge. balikikiyon. Ge, balik. Kana, unsa na? Kagahapon. Sama na. Kana na. Lubuton. Na.